Guys, makauntag. Higop sabaw guys. Kay gutom ng paniud to. Gutom na kalusi? Gutom na. Kaon na ka ni? Kaon na taron ha. Gutom. Saglan din na ako ni Gabi guys. Og saan na siya nga? Sayuti no? Sayuti, luya, napay, kamatis o umbay. Kuning saglan o Gabi ato ang nilatan guys. Nilatang baboy ng gamay. Ang gamay. Kahit pagsabaw. Kaya ko kagsabaw. Mikay? Kaon ka ni? Kita ra kamera. Lindag boy. Mana ko na ni kugas. Ako na nag-slice kay manam na ako ni kugas. Gasan na ko nilaan. Ini ilain, dali naman ni malata. Ito na lang gamay lang. Kinadakan ni silo na to eh. Enough dun. Okay. Off. Off. So, din nag-digital ang lamas guys. Kanang digital akong kami nakita. Ang ahos o gumbay. Sunod ka ng Gabi. Nagdugay mo ka ng malata. Sunod ang saan. Ready nang paniud to. Kapag sabaw ani. Ana imong kwatro nga. Ano to ta guys? Naluto ng mulatan guys. Wala nga po ito. Lusi naman.